bibot. Panagat na in taon nganto to na kaayo. Oy, pre! Tagay naman kong kanini. Pangisda na into. Bantay ha. Pangisda na giganto. Ang pagpangisda ang nagunang panginabuhi sa mga kawayan. Sa matag paglayag sa mga sakayan, among pangamuyo, adunay abundang kuha ug luwas nga mudunggo pagbalik sa among mangingisda. Ang mangsayaw nga nagsundog sa paglangoy sa mga isda ug lihok sa ilang silig, siga sa sulo o kaaptik sa mga mananagat sa pagpuksay. Laktot nga pagkasulti ang among festival na kulagway sa panginabuhi sa mga kawayan. Atong saksiyan, gikan sa lungsod sa Kawayan, ang contingent number 2 Kamugaway Festival. Basta Kawayan! Angayan! Uso pa, Kawayan!